Apay kinama da ka ti batuta, ti asaw. Kinaga na batuta tapos kinama na. Ngayon, di na kasi dagma. Sinipak ko naman. Nice. Di sini pa madyasaw. Maday! Ado gwardiya ah! Nagpipig sa tudo din na minsan nga rabiin. So nga rod, mabutang pa dagay anak ko, nagpipig sa guruod na. Tapos di nagkimat, puni buting dan si ka. Tarag dala maray. Sino garod tinagtaray bayaw? Sudan o si ka? Siyempre siya. Kuna akong kahit, damo lang butang mo nung maminsan, lalo siguro nung kinibag mau. Madi siyak tayo. Puri mo't sika ka mabuting kamo lang. Katandaan na di na pang kagumatang ti mantika. Di ba kinamat da ka ti asaw? Nagpartak ka garod nga ti maray. Siyempre among may nung kagatanak, di patandok ko pa'y. Sa bagay Yaw, itam ni kapit mo ning, gang angis pa nga ta. Ay una Kapag, sila naliday ka. Ayusak lang, dengdenggang kayo. Kapay nga rod nga kasta tarupam. Kasta nga talaga tirupa na tambayaw, madigbaliwag. Nagtaraki akmo ta. Win kapag. Di ba bayaw? Unlatam. Si kay nga duwa, nagtatarkok kayo. Handa lang nga tultuladan. Apay, naturog mo lang ti apog mo ya. Este, nakum gayam. Win man kapag. Sila madyak pinamuan nga nakiapa ka ti entew. Idtoy maday. Ngamdi sa bali nga lugar makiap-apaak. Baka ubing mo ti kaapam. Susan mo't senior citizen. Punay kay mutan. Di mo nga nakiapaak ti kwardya iday. Talaga kapag? Hindi mamati ka niyam. Mamati kang bayaw, madi na may limang di ka ninaturudnan. Apay mo't. Kitang man tarupa na na puro dugulay. Apunay kay mutan kanya ka ka nagtaraki apmot idi. Oh, ayat paiso kapag. Huwag kapag. Inlemeng ko lang. Kaya adin no tatan nga itaraki maun. Injak amon, injak mo nasarakanan, imbel lang nansamo ni bakit kon. Agor kay man bit ditoy. Kapay, papanambayaw. Pangkuman sa pulo na ipagrupahan na ito. Awan nga rudan, baka ingkali na ni bakit kon. Agtugaw ka man. Isuwa. Kapay, istorya man no kasano ka na kaya pa di gordya. Kastinay, apanak ko magbuya ti sabong giilay. Ay Wayne, amo ka jay, tapos. Tapos, dinamagnak no, papanak ka daw. Kaya anamutin sumba mau. Apanak ko magbuya, boss, kunat. Kanya mo timbagana. Madim ngay baga nga, dinanog na kanyang timanaw. Madi imbaga na ka, bawal mo tagdala ti kasjay, yung nagkunana. Apay kanu nga bawal tigdala tikas di unag. Apay niya yung dalam aya. French fries, ken hamburger, saka soft drink. Sumo lang madi nakapasra kain. Makamagaya may dalam. Apay, bawal. Kuwan sabungan ti papanam, madingasin yan. Siguro aja tinagapaan niya waj gwardiya. Wen, nadi nga banag. Kainan anong gorda di gordya. Imbagak, madiba talaga mabalin, ato'y dalak boss, kunak. Kanya mo timbagana. Imbaga na ka, no injak ka no ibati tiwar, manjak ka no makasirek, kunana. Kaya batim nga raw. Imbabak ko na maji makan, tapos sinumbatak isuna. Tapos, ano nangyari? Nanugag ko man, Ngam nabutangan ka di gwardiya. Nagay, jayaso. Kapay nagkapon na di asaw. Njak mo nga napansin, at damo gayam dalana nga Doberman. So nga, mabuting ka di asaw. Maday, Di gwardiya ka nagbutang. wan, at damo gayam batuta na. Batuta na. Di pinag-ulan na kang araw. Maday, tumaraya kun aga, kamatan nakmutan. Yasaw. Maday, jay gwardya. Kuna man no naturod ka, api nga maray ka. Kasano nga dyan nagtaray ka, kamatan nakmut ay batutan. Jay gwardiya. Maday, jay aso. Aguray ka kapay.
Apay kinama da ka ti batuta, ti asaw. Kinaga na batuta tapos kinama na. Ngayon, di na kasi dagmait. Sinipak ko naman. Abong, di sini pa madyasaw. Maday, adi gwardya ah. Apay nga sinipap. Danugan nakmeten. Sigurado ako, adya gwardya timang danog. Maday, Ay aso siguro ti mang danaw. madimot lang. Kasi mo nga rin ti dinmanog kanya. Jay tanog, tarayak nga taray ka daw. Kakan, naggulo ka nga katungtaw. Sika, nagpigsa talaga ti tamam. Apay siya man tinagulon. Makitak lang, danugak mait. Sino mo ti danugam? Haji asaw.